Surprise! Happy birthday! Hoy, pinalabon ko sa wala ka na! Unya sa may feelings karon nga ana inyuhan no jud. Salamat kayo. Wala man lang utabo ko ato no kay ako manghud di labo pero ako manghud no. Wa ka nang luod ma'am nga wala imo ha. Jud ko ana kay. Dili lang ka ako mga isuon. Ayaw lang kalain nga mga pula ako ha. Hey, sarap mabuhay sa mundong ito, lalo na sa sandaling kayo ay Eagles Flower Shop, delivering happiness. Adili ma'am kato ding ganina ma'am wala to nabayaran. Nagtawag ang mong staff na do sa imuha ingon ni Ma'am Jane. Ila man daw? 3,000. Atris niya? Opo. Sige po, yan. Sige ma'am. Dila si mo naman ganina. Abi na mo gibayaran, nagtawag ang mong staff wala ba bayari di ay. Wala mo bayaran? Oh, nagtawag ni Ma'am Jane. Nada si mo daw. Nada sa kuwan? Nada si mo dala. Ang punta kay basa taplis daw. Taplan ako? Opo. One eternity later. Ma'am, nanday resibo lang dito, ma'am. Oo, tara, sige, dali. Bayad dito. Wala yung mga puno ko rin bayad ko. Ah, daga puno mong gina, oh. Diyan daw. Bayad ko? Oh. Resibo ba? Deko sa resibo, ma'am. Daya, ma'am. Ako yung mataplon? Taplis na, ma'am. Surprise! Happy birthday! Hoy, pinalabon ko sa kuya. Wala ka na! Hoy, ako si Mimi Kaneo Kamura. Wala kalain niyo. Uy. Ay, surprise kita natin. May kita ng viral. Oh, gadalag mo. Nagdala sa pitaka, oh. Unya sa may feelings karon nga ana inyuhan no jud. Salamat kayo. Wala man lang utabo ko ato no kay ako manghud di labo pero ako manghud no. Wa ka nang luod, ma'am, nga wala imo ha. Jud ko ana kay. Pinalangga ko ako mga isuon. So sungod sa pinalanggas ko mga isuon ilag dianian gyud ko nila bisag tagalagyo sila. So appeal gyud ako now. Dili ko kinahanglan regalo kay nanglan ko sila pasensya. So naa sila. Salamat kayo. Labi na ang isuon na sa layo. Salamat kayo. Okay, salamat kayo men. Surprise jud ko eh. Abi na lang ko wala naman po ato mi ay. Sige kay gikantahan man nato si Ma'am Erlinda ganina, kantahan po nato si Ma'am Lorely. Happy birthday! Kata mo, ma'am. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle, ma'am. Ay, dagdaga lang kay nagligan ko sila buhi. Yay! Happy birthday! Ayaw nagkalain nga mga pula ako ha. Ay nagkalain nga pula ako. Mahinan ka naman ginapon ka ano. Sige ma'am, usa man imo ha. Message mo, ma'am, siya. Siyang birthday karon. Happy birthday daw. Ikaw ma'am, usa may mensahe nimo sa imong igsoon? Tagarin kini, salamat kayo me. Kanang wala bang tako ato mi ay bisag ko dili wala ako kanang palabo lang sa akong manghod kay bibi kay ko man kanang okay naman kay ko. Dili kay ko kay. Kaloy sa Ginoo naka-LL na. Kaluwag-luwag. So, salamat kayo kay nag-effort kami bisag layo ka nag-effort ka so daghan kayong salamat ni. Wala gyud mi daing ikapa ko animo. Pasalamat ra gyud kay wa man ila ikabalo so ang imong kaayo amo nang balusan og pasalamat. So daghan kayong salamat hinapunta na tagaan mo kag daghan kayong mga grasya aron makatabang ka sa atong mga igsuon nga nagkainahanglan. So daghang salamat og I miss you and I love you so much. Sige, picture. Happy birthday!
Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya. Kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe ka bungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghan na silang napalipay nga mga pamilya, hilabi ng mga OFW, kay di masayang ilang kwarta. Upay-upay ang makover nila nga area, serbisyo nga garantisado pa. Sa Davao del Sur, ang Bigos Flower Shop lang doola,